Sa Eastern Samar, gideklara nga dead on arrival sa usa ka mag-uuma nga naigo sa kilat sa lungsod sa San Miguel sa Leyte. Gisuwayan pa unta pagdala sa San Miguel Leyte Rural Health Unit sa Rixi Puraso. 35 anyos suman naigo sa kilat apan gideklara ni Dr. Michelle Joy Sanchez nga nabugtuan sa iyang kinabuhi pag-abot sa Tabalanan. Nagkaangkon siya og grabing pasok sa iyang dughan ug subang bahin sa lawas. Samtang laing upat usab ang naangol human maigo sa kilat. Gidala sila sa Eastern Visayas Regional Medical Center. Ang upat ka mga biktima giilang silang Erlinda Sulayaw, 60 anyos, Vilma Anthony, 50 anyos, Marilyn Irandio, 40 anyos, ug Zaldi Anthony, 20 anyos. Nagkaangkon sab sila og pasok silang paa ug noong. Nananom ang mga biktima sa umahan sa sitio Malipuron sa barangay Kiensyaman, dihang kilatan sila ato sa pagbundak sa kusog nga uwan kagahapong adlaw.